Murag naagyo siguro ibitin sa ilaw man kay murag may nagtingog. Murag may nagtingog na murag ka nagana ba. Kini siya, mao ni siya ang guod, kini dress. Mao ni siya ang guod sa kawayan. Basta guwang na gani nga kawayan mga kaya ano na siya guod. Gawang na guod dress. Tawag na din ang guod kung guwang. Oh, guod na siya basta guwang na niya. Kanin sa ilaw mao pa ni ang kanang mga pagkupang ko niya, kanang pagkupang nga kawayan ba. Ako pa siya, bata. Bata. Kaya tinan ni karaan na kawayan na. Karaan na di kini. Grabe na ni karaan na kawayan Hala, na. di ko na gumukuan. Sobra na ni siya sa 50 ka tuig. Hala, 50 na tuig. Sobra na ni siya 50 ka tuig kay Karaan di kini na. tinanong pa ni sa among mga lolo nga rin. Tinanong pa ni siya sa among mga lolo. Kawayan na. Tinanong pa din natin mga lolo pa sa una. Grabe na siya karaan na. Karaan di kayo uwan. Ay bitin ko noon ang puyo rin sila. Wanang di kayo na siya kung piyasaan padaol diri kay ko. Padaol ka dekado kay bitin ba basi ko tumon siya niya. Hala, Manok ko niya kalit. kasi. May bitin sa sodre na Tawa puyo. di raw. Dagan kid kawayan sigta to. Ako ganing ingnas ni kantin nga ay pagpadaol niya diri. Ay pagpadaol ri ko yan na kay. Pagpadaol ka basi timingan niya ka nga ang bitin niya pag utumon niya ang bitin niya manok ko niya siya kalit. Na may bitin rin sila kay bitin ni ko ako yan. Ana ni from balay. Nanay buslok dira da. Nag-aasak puti ang mga dahon niya ba? Nagtapok sila mo kanang mga buod nga nangalaya na ba? Tapos sila. Daga basin daga nagbitin dira na sa ilaw ha. Ayaw kay may bitin lagi ano. Ingos na lagi ko ni bitin so nga nagpuyo pero wala mi kita nga naibitin. Kasi nga agyon kay bitin mo ning labungan ni kuya na dako na kay murang nagbalay ang gitakon. Naguro na sa ubos ba? Ya kini mao ni ang mga dabong. Nga kini siya mao ni ang mga dabong. Dabong bibi Ano yung mga bibi kawayan? kawayan. Mga dabong gitawag. Halagay na lang po na daga na May nga kawayan. Baglis da. Mao na ang ihang kuan nga dabong niya mao sa din siya mahimong ingon ani kawayan kung dagko na. No pa. Nya kung buwang na siya mao na siya gitawag og guod nga kawayan. Ano pa kay lagi ko sa paana. Oh, Ano kung tubo niya? yan sa ilaw mao na siya ang kanang naibalize bitin. Hala. Ingon lang naibalize bitin. Naguro dira wa masok. Yan ang koy ako tan-awan testingan akong tanaw na happy gud kay ingon sa na ako no. Ano tama? Ada. Na. Ada. Murag naagyo siguro bitin sa ilaw man kay Murag may nagtingog. Murag may nagtingog na murag ka nagana ba? Gana ba? Nani bide ko ato dada may siga. Wala nagduk dili ba? Murag na bitin din sila ano. Naikok ganing kuwayan na gud kanang haraan na kay ning kuwayan murag balay ang gidakon ng kuwayan na. Di lang maklaros kamera namo kay yung kamera paan naman. Layo man to nakuha ning kuwayan na. Murag naagi bitin ang puyo sila man. Nasi na dira sa Kung dili ubos gani madagang kaayo. bitin basig ka ng mga maral kundi haw halo ba. Wala. Ang hawra ba kung ano na mamaa. Nadira. Kay nakabantay man kung katong halo to niaging haw kato niaging adlaw na may haw dari dapita. Ari diri ba. No ano duro nagbaya. Ay ana ko no nagbalay ang Kasi haw nasa dira. may balay diri sud kun dili haw maral kun dili maral bitin. Ano nang maralda? Murag kanang iring. Kanang maral iring na og sa Tagalog pamusang. Umusa. Ada. Nay nagtingog sila mo ari. Sami murag nay nagtingog. Murag nay bitin gyud sila matungkuan kawayan na. Nagibitin dito do. Naguribitin dito do uy. Onya kung nagustuhan niyo ang mga video makiat, Please like please share, and subscribe. please subscribe sa mga YouTube channel Probinsyano Makiat. Thank you. Mwah.